Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 29 ngadto sa 32. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawhan niining panahuna, nangayo silag ilhanan apan walay ikahatag kanila gawas ni adtong nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mutungha og musudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw man siyag katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon, og hibalui nga ania dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom ang mga tao sa Ninibe mutungha og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas, og hibalui nga ania dinhi ang labaw pa kang Jonas. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.